Mga problema, kabahin sa relihiyon, kinabuhi o gugma ang imong giatubang, ayaw paglangan, kaya to kanang hatagan og kahupayan, pinaagi sa Tambag ni Kuya E. Aduna ko'y tambag kaninyo mga guys, aron ang pagligo-ligo mapuslan ang kabataan sa hustong paglangoy atong praktisan. Tara! So, ang first na itong nabuhaton, ato sila nga tugluan ang paghilo ang freestyle. Okay, sir! Ang first na freestyle, una na itong buhaton sa freestyle, tiil. Ang tiil kayo yung una na una. So, like this one. Ang tiil, anak ran tiil. Okay? Okay, dali ka mo. Tiil, anak ran. Ang gamot, ang gamot. Okay, nana ha? So, mo na gitawag og freestyle. Sige. Dali, kamo. Sige. Tiil. Tiil, 1, 2, 3, go. Tiil. Gamot. Woo! Gamot. Oh, sige, lumana na. So guys, no, dali ra kayo ang atong gibuhat, mao toy gitawag og freestyle. So ato silang palangyon karon kung nakuha ba nila ang atong simple na instruction. Sige, ano mo? 4, 3, 2, 1, go! Guys, no, una langoy kay langoy lang sila, pero karon adunay porma ang ilang paglangoy. So ang tambag aron ang pagligo-ligo mapuslan, hustong paglangoy atong praktisan. This is your Kuya E. Bye, God bless. Tambag ni Kuya E. That's